Kitang tanan kapag laom, himalat yun tang tanan sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Gano mingon makong himalat yun kapag laom, kay usay kita nga mga Kristohanon, madasig ratag na yung mga wali, apan atong pagkadasigon, warag load ba, na expiration. Usay madasig ta kay dahil mga panghitabo, na mga linog, na mga gira, tiwasan pagyugwali nga mga last events, magsulirap atong mga mata, mudasig ta kalit apan mosugot tag sa dili usay ato kadasigon warag load, na ay 30 days, na ay 60 days, na ay 1 year, depende, na ay plan, depende mga pinalangga mga kapaglaom. Apan ako pangutana kapaglaom, tama ng atong kadasig. Ang ato kasing-kasing usahay, wala na gyud in town mainklinar ngadto sa Dios. Ingon ni Pinli, dili kita makahandom nga mabuhi kita sa atong mga espirituhan nga pagkinabuhi kung ang atong interest bundag pa tuan atas mga salida sa mga dula. Grabe magkaglaom pagmatagid sa mata, blili na yun, kisay lamang Golden State Warriors. Di lamang na yun, ang Lakers pagbuntag sa'yo. Wagay ka na kapag laom nga pagmatag Ginoo salamat ka nakamata pagkuryo ba nangamatay na bulglili utas malakas sudan pero ampo unta na worship mo na nga karon kapag laom ang training nato sa kabataan medyo ko nakulbaan gamay. Warag diferensya gyud sa unang panahon bitaw nga wa pay mga internet, wa pay mga tablet, nga mga dinulaan sa una siyatong takyan kumantay mo patintiro unsa pa to nga dola-dola sa humayan, tumbling-tumbling sa humayan, unsa pa tong tumbalata, unsa pa tong sleeper house. Karon kapag laom nga dula ra cellphone bata pa nag-antipara kapag laom unya ang ilang ginatan-aw mga salida nga bunal-bunal, unsa pa nang wak-wak mga Charlie, unsa makalilisa nga apektado ang bata. Now, I want to tell you kining atong kasuko mga pinalanggang kapag laom, ang pinakalisod yun sa tanan kanang masuko na ta, dagatag masulti nga dili mahimo, makasumbag bata, makatigbas, makataw sa imon, nga atong mahayan sa itong kinabuhi. And I would like to tell you mga pinakapag laom, ang pinakadako yun kaayo, nato nga ilang puay, kanang pagdaog sa atong garbos na galing mo, labi ng mga suko na ta. Dako kay nga kalipay bilang kapaglaom nga himo kita sa pag-eksperyensya sa grasya o gugmas Ginoo hangtod karon nga mga panahon. Ang inyong pag-ingko dinha si maing kuranan, ang Dios gyud in town mo'y nagtukmod kanato nga hangtod karon naa pa kita sa pagpaminaw kay ato bayag yung sa Iran. Nga dili bayag gyud lalim mga pila kapaglaom kana bitaw maglili ka sa mga espirituhang butang kumparar sa daghan kaayog yun nga mga distractions kalibutan gamit usab ang social media. Busa ato pasalamatan ang Ginoo mapila kapaglaom nga nagtan-aw ko kagabi sa mga comments pero di maginako mahurot tanan og reply kapaglaom kay it is less than 1,000 comment. O akong gitan-aw kapaglaom perti na kong lipaya nga daghan na kayo tibok na sa kalibutan nga nagahimos pagtan-aw na uban sa Europe, na sa Amerika, na sa Middle East, uban na sa kasagpan diri sa Kabisayan, Luzon ug Bisaya ug Mindanao. Salamat kaayo nagpadala mo mga mensahe nga nakapahatag og kalig-on pagyod sa ako nga pagwali sa series nga live kapaglaom. Karong kagabion kapaglaom ato ang gitagaan o pagtagad ang mga tao sa balang kasulatan sugad ato Domingo nga wala gani sila gisulat ang ilang ngalan tungod kay dili sila sikat. Pero atong hibalaan, nga ilang contribution kapag laom, dili lalim, kay hangtod karon ang ilahang gihatag nga dako kaayo contribution sa balang kasulatan ato ang gigamit sa ato paglakaw sa ato espirituhanon nga pagtubo igsuon sa pag-alagad sa Ginoo. Karong kagabion o sa kataw na pod, wa ra bagid sa igilhi mga pinalanggang kapag laom. Apan ako lang gid mong sayran nga dako kay gid sa contribution gyapon. Bisan pag magbasa ta karon, gibalik-balik na magini nga sugilanon, nasa Bible story, nasa sulas balang kasulatan, giwalik kadaghan pero ambot sa inyong sige pagwali nakaila ba mo aning bata? Ako igsoon hangtod karon wa gid ko kaila ning bata. Gani giulahan nato siya karon kagabion kapag laom na the credible little lady. O akong gipasantop kapag laom, gisabot ani credible, dili kredibilidad makapaglaom sa mental siguro, sa physical apan. We're talking about spiritual credibility. Kaya manggong mga
witnesses nga mo witness sa kaso sa korte kapag laom, naman na siya gitawag credibility test. O ang witness ba sa krimen katinud-an ba, katuhuan ba, nasa gitawag qualification sa iyang kredibilidad. Apan karon nga kagabion, ato ang tagaan og dako mga pagtagad kapag laom, ang usa ka babae nga wala gani ta kaila hangtod karon kinsa iyang ngalan kapag laom. Apan atong isgutan kining bayhana tungod kay dako siya kalambigitan sa nasod sa Israel hangtod karon sa pag-alagad, og ako kini siyang giluhan kapag laom nga the credible of little lady. O kini kapag laom atong sayran nga makit-an kini sa Ikadong Hari kapitulo 5. O kini nga sugilanon ganahan kay kuning nga sugilan kapag laom kay talks about King Naaman. Naaman, the commander of the army sa Syria. Ang verse 1, og imong basahon mapila kapag laom atong mabasa diri nga si Captain Naaman o sa ka commander Syria gisulti igsoon ang tanan adjective. Tanan gipa-describe unsa gyud ka pinasay si Naaman. Kung imong basa ng verse 1, giingnan siya diya nga he was a great man. Honorable man, mga pinalanggang mga kapaglaom. Dili lang siya honorable man, victorious man, mga pinalanggang kapaglaom. Kay walay gira kapaglaom nga iyahang na pilde. Tanan gira puro siya daog. Busa gihimo sa hari kapaglaom og tinahod sa ilang gingharian. Kining komandira kapag laom, nani siya'y gwapa pod nga asawa, nani siya'y gwapo kay nga balay, nani siya nagpuyo sulod sa gingharian kapag laom, nani siya'y gahom, nani siya'y kwarta, og nakaniya ang tanan. Muna, gisulti sa verse 1. Apan, sa tumoy-tumoy sa kapitulo, or sa bersikulo sa verse 1, kapitulo 5 sa Ikadong Hari, Ikson, besides sa tanan nga mga pag-introduce sa iyang pagkamaayo, victorious, halangdon, tinahod, may pag-asawa, tanan isulti kapag laom. Apan dili gyud ikalikayan nga sa katapusan nga bersikulo, na word nga but. Ang word nga but bilang kapag laom, sabi siya, gitawag ni siyang apan. Taliwala sa iyang kapirpekto na ginunta kapag laom. Asawa, pamilya, salapi, posisyon na. Apan na ay pulong abat, usa siya kataong nabalatian nga leprosy. Ako kasugilan kapag laom sa kapanahon niya, nagpilosopi sa usa ka simbahan. Gitawag ko kapag laom sa usa ka mga igsuon nato aron ipampos taong masakiton. Wala akong kabalo kapag laom nga ang masakiton din mga ampuan na di balatian nga leprosy. Apan dito ko nakabantay samtang ningon na gid ang diakonisa nga pastor dili na tataman kay na dito ang masakiton paglili gyud sa kortina kapag laom dito nako makit-i unsa ka makalilisa nga balatian nga gub-on ang tibok bahin si mong lawas ang imong beauty magkabuslot-buslot imong lawas magkakagid-kagid grabe kagilad nga lawas bilang kapag laom. O dito ko nagampo kapag laom distansya kay mi nagampo. Busa ako yung na-experiencean, unsa kalisod ang gibati ni Captain Naaman. Gabisan pag nagbitbit siya, minilyon nga mga salapi, gitagaan siya, badigan hilabi kadaghan, nagsakay baka siya Land Cruiser, grabe kanindot kaayo, gakaon siya, bisag asa nga mga malls, grabe ka mga dato kaayo. Apan na siya balatian, pag uli niya dito sa iyang balay, musugat iyang asawa, manghilak sila, kay kabalo siya nga hapit yun sa mamatay. Kay mamatay magitan niya ang leprosy kanito, kaya wa pa may tambal. Busa kapag laom atong masayran, grabe gyud ang balatian ni Captain Naaman. O ka bersikulo 2, samtang sila mga kapag laom nag-raid dito sa Israel, diri nila nabihag ang little young lady. Apan reser na to atuon ang little young lady kapag laom. Ako lang yung ipasantop mga sa ato bitong espirituhanon nga pagkinabuhi. Usahay maayo na kayo takibali musuporta sa buhat sa Ginoo. Usahay may kita muwali, usahay may kita mo kanta, usahay may kita sa pag-alagad sa Ginoo kapag laom. Apa, musugot ka og sa dili karong kagabion mga kapag laom, naa kay apan, naapo koy apan. Gitawag sa makapaglaom nga kitang tanan adunay mga kaluyahon nga inay kapaglaom nga magkwinintahay ta sa atong mga kaluyahon ato na lang ni siyang idungo nga magniludhanay tas Ginoo inay nga magkwinintahay ta kisa kanato kapag nga kaluyahon kay whether we like it or not
Ikaw na iapan si mo kinabuhi para kaptinaman. Bisag unsa ka kadas pagalagad, bisag unsa pa imong contribution sa Ginoo o sa iglesia, kitang tanan adunay mga apan, mga pinalang kapaglaom. Karong kagabion, nag-ingon si Mark Finley. We cannot expect mga pinalanggang kapaglaom ang pagkabuhi. Revival magoy ang gigamit ka word. Ang revival nga word kapag laom maato na badunggan sa ospital. Kana bitang himalat yun na nga maingon dahil ng mga doktor. I-revive sana kay basing makaya pa nato na siya nagpasabot kani ng revive ikson. Himalat yun na ka nga revive nagpasabot ya sa tong espiritual nga pagkinabuhi. Kitang tanan kapag laom himalat yun tang tanan sa tong espiritual nga pagkinabuhi. Ganon mingon makong himlatit kapag laon kay usay kita nga mga Kristohanon madasig ratag na mga wali apan atong pagkadasigon warag load ba na expiration. Usay madasig ta kay nay mga panghitabo, nay mga linog, nay mga gira, tiwasan pagyugwali nga mga last events, magsulirap atong mga mata, mudasig ta kalit apan mosugot tag sa dili usay ato kadasigon warag load na ay 30 days, na ay 60 days, na ay 1 year, depende na ay plan, depende mga pinalangga mga kapaglaom. Usay mudasig ra kita kapag laom og nay mga kalamidad. Usay mudasig ta kapag laom basag hidan tagwali nga mga makapakurat tato. Apan ako pangutana kapag laom ahat tama ang atong kadasig. How consistent we are in our relationship nga bisag mosugot tag sa dili na amang kitay mga apan. Apan ingon si Mark Finley. Ganili kita makahuna-una nga mabuhi kita gikan sa atong pagkaespirituhan nga pagkamaluluyon. Kung ang atong mga kasing-kasing na inklinar diha sa mga telebisyon, mga komedi, mga pilang kapaglaom, nga naghatag ka nato og kaluya sa atong espirituhan. Nadasig man siguro ta sa ubang bahin, apa sa atong espirituhanon kapaglaom, pertig yung luya. Ambot lang yun kung ano. Nga kung naay Miss Universe mga pilang kapaglaom, nga 2022, ang mga tao magkaguliyang, mananatay Miss Universe, ang mga kababainhan magkaguliyang, tinanaway yun. Ingkong pastilan o ingunani palang unta kadasig, mananaw sa channel, marang mga luwas kitang tanan. Pag ingon po igsoon nga, naay boxing, bisag sa kamahal ang ticket, halal lilig yun, sa grabe yun, binaksingay. Gani karon kapag laom daga na kay mga artista nga wako kabalo na mga Limson na mga sa wako kabalo sa mga bagong artista ron. Pero mo pinakasikat na mga Lutson, wako kabalo sa mga Lutson. Na mga bagong mga ngalan sa mga artista kapag laom. Ganong na mas ang mga tao karon na pamilyar ni ini nga mga butang mga kapag laom inay sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Mas atong nailhan kinsa nahimog binibini. Mas atong nailhan ang mga ngalan sa mga kandidata. Nailhan ang mga maayong mga boxers, mga maayong mga players, mga komedyante kinsa mga sikat sa mga television igsoon. Apan ang ato kasing-kasing usahay. Wala na gyud in town mainklinar ngadto sa Dios. Ingon ni Mark Finley, dili kita makahandom nga mabuhi kita sa atong mga espirituhan nga pagkinabuhi kung ang atong interest buntag pa tuan atas mga salida sa mga dula. Grabe magkaglaom pagmatagid sa mata, blili na yun, kisay lamang, Golden State Warriors. Di lamang na yun, ang Lakers pagbuntag sa'yo. Wagay ka na kapag laom nga pagmatag Ginoo salamat ka nakamata pa ko riyo ba nangamatay na muglili utas malakas pero muampo unta na mo worship. Apa na mga tao karon kapag laom paukbagan ig Biblia nay usa ka kauban ako akong giuban og Bible study. Dili ko magsabas ngalan kay di patatanton sismoso. Abreha ang Santiago gabi niya ginaklabay sa balang kasulatan isod gituwal baliskad. Ningon gyud sa padugay pastor, kini Biblia wa gyud ni Santiago. Ikaw dali Biblia nga way Santiago. Di ay kapaglaom wa na gyud sa katod ang Santiago. Posible ba mga pila kapaglaom nga na-memorize nimo karon ang Golden State Warriors, na-memorize nimo karon ang Lakers, pero wa kay kabalo status tong Lakers si Manaha? Posible ba? Nga maayo kay tani mga butanga, pero wa gyud ta kabalo unsaon na pag-explain to sa 300 prophecy. Gika sa 457 hangtod sa 1844 nga gilecture kay gaina posible mga pila kapaglaom kay matud pa ni Mark Finley ang mga tao karon na interes sa mga butanga inay sa pagpatumal sa atong espirituhan pagkinabuhi. Muna nga ingon diri, we cannot expect revival when our
kining violation po sa health magkapaglaom. Abi ninyo, kana bitaw magwali ko. Ay, po pag kununa kapaglaom, nga ko maigo ha. Ay, po pag sulirap yung mata niya, kay, outro po ko. Kaya itong health bitaw, daghan kitag transgression ba against itong mga health. Mga pilang kapaglaom. Naiuban stricto sa health, pero sa sleeping, grabe. Pero maminaw na lang tagtiwas makapaglaom ni Dr. De La Cruz. Pero akong gipasabot, nga si katibukan nga improvements to kinabuhi, appeal yun, igsuon in town, ato gipanginog gipangkaon og uban pa. Apan mo padayon ta kay naramid akong orasan ri kapaglaom. Dili gyud ta makahandom og pagkabuhi sa espirituhanon nga nagakamatay kung ang atong hunahuna napuno sa atong mga hilig. Mga hilig, mga pilagapaglaom, mga guwapo kaayo nga mga butang, mga guwapo kaayo nga atong mga ganahan. Ingon ni Mark Finley, uban nga mga tao pilang kapaglaom, mas mugastog panahon. Wa say labot unsa kamahal kana nga mga bisikleta. Wa say labot unsa kamahal kana nga mga rims, unsa kamahal nga mga bag, unsa kamahal nga mga sinina, unsa kamahal nga mga sandal. Wa say labot niya na. Apan ang nakalisod igsuon kay atong mga nahuna, wala na usahay masintro ngadto sa pagkamatarong ni Ginoong Hesus. Igsuon, abi niya nalipay gyud kung na pastor ko kay og dili pa bitaw ko pastoron kapag laom, posible nga very worst yung kayo. I'm so happy because I always contemplating. Ang pagkamaayos Ginoo kay laliman kag ipawali biya punta kapag laom, makatabang gining naatas buhat kapag laom. Muna nga salamat kaayod sa Ginoo. Muna nga kita pod ato untang i-contemplate kay kana magong atong gi-contemplate pa kapag laom para na sige kag contemplate ni LeBron James kay mong idol sa basketball. Madugay gyud mamamaog gyud mo ana og dinulaan. Hashtag gyud ang now, mamamaog gyud mo. Abot og musugot baka kapaglaom. But what I'm trying to say, kinsa imong gi-idol bitaw, imong gi-spend og time, mas-shape ang imong karakter, mas-shape ang imong kinabuhi, and then you will become like Him, just like Jesus. Bisan sa ato pagkamakasala kapaglaom in town, madugay taglili ni Ginoong Hesus, musugot tag sa dili uban sa grasya kaluoy, we will become like Him in character. Now, dito tas ikaduha nga punto kapaglaom. She said to her mistress, nahibaluta kapaglaom nga ang pamilya, grabe gyud ka makasubo na gyud kay ilang gibati. Apan kining bata nga ingon pa scholar nagpangidaron 13 ngadtos 14 bata. Apan samtang siya mingsulti sa iyahang amo nga babae. Madam, og moadto pa lang untana mo dito sa Maria, aduna gitaw dito, among propeta nga makaayos balatian sa imong bana. Apan kung imong tan-awon igsuon ang versikulo 4. Ang babae mingsulti dayon siyang banang ni Aman. Pagsulti niya sa kayambana nga sina kapitan na sa sundalo ha, dili na tiaw-tiaw, ming adto po din sina Aman nga kapitan dito sa hari nga hari. Ingon bitaw hari sa amo bitawng bata nga katabang, katabitang batang gamay nga 14 anyos, bata pa kay to malari. Matudo ko dito malari kay makaayo daw sa ako sa leprosy. Come on mga kapaglaom. Kung ikaw tong hari, di ba kami ingon nga, totoo ka ng mga bata, kung buot, nagwa ka ng leprosy, wapay kaayuhan niya na. Do you think ang asawa ni Naaman mo to sa usa ka bata, diya batang gamay? Ikaw, naiplano ni mong gwapo, niya bata magsiksamok-samok, hawa sa kabisik kay kung di ko kasabot, mo na maganita. But how come that this little lady shook the entire kingdom of Syria? Nga iyang napatuo kapaglaom ang maasawa sa kapitan o ang asawa sa kapitan napatuo po ang kapitan o ang kapitan napatuo ang hari. Come on, the entire kingdom nairog kapaglaom tungod ra kisame nakapairog ang batang gamatoy. Look at the experience. Tanawa bilaga kapaglaom ang influence aning bata.
nga ang tibuok ging harian ming tuo tungod aning gamay kay taon nga bata mga pinalangga nako kapaglaom. Na kung ato tanawon ang hari ming tubag nagpadala og sulat dito si Israel og si Naaman maghinahinay og panaw ngadto igsoon sa Israel. Ang ikaduha bitang punto nga akong ihatag karong kagabion kapaglaom, bahala kini babae, anon siya, wa magit sa maili ang little lady, magigisulti rin sa malang kasulatan, young lady, sa uban nga version. But we don't care about her name. What we care, mga pilang kapaglaom, ang iyang influensya, what we care is that this lady has this, what we call, no higher trust. Wala nagilain pa nga pagsalig nga makita aning bayana sa tibok naong sa gingarian. Pagkanindot kaayo. Bisag asa ibutang kapaglaom, nahimo siyag dako kay padalangin. Abi ninyo, nagingon ba in taon ang Patriarchs and Kings 245. Nga ang hinungdan di ay nga kining bayhana nakatuo ang mistress si Captain Naaman o gangari tanawa. Ang kinaiya aning bataa nga sulugoon kapaglaom, di gyud katiyaw-tiyawan, sulod dito sa balay ni Captain Naaman. O ang iyang kinaiya, ingon pa siya ri, the way that she bore herself dito sa dili tumutuo nga panimalay mapilangga kapaglaom, nahimo siya og dako kaayo gayod nga impluwensya. Nagpasabot nga bisag bata pa siya kapaglaom. Imbis nga siya ma-impluwensyahan sa puluyanan, apan ang nahitabo kining gamay kay nga bata naka-impluwensya sa puluyanan nila Captain Naaman. Kay pagsimba nila Captain Naaman sa mga Diyos-Diyos, dili gid mo simba ni tawhana. Kay dito gid ang bata magluhod sa iyapong Ginoo. Pagpakaw ni Captain Naaman sa mapakaw, dili gid sa makaon kay kining bata gi matuto siya pagkabata nga dili makaon si mingunani. Ang inistoryahan aning bata lahi, ang ginawian aning bata lahi, ang pagkamatinudanon aning bata lahi mapilang kapaglaom. Ug tungod niya na ang balay ni Captain Naaman, nagganganga, grabe ni bata, makalilisan. O nagingon kapaglaom ang Patriarchs and Kings, bugat kayo nga witness the power of our early home training. Kini bata, bisag wala nagkuyog-kuyog ang iyang inahan niya. Apan ang training ni bata dito sa puluyanan, iyang na bit-bit dito sa panimalay ni Captain Naaman. Nagpasabot, mga pinlanggan ako, mga ginikanan, og sa ginikanan ginagapaminaw karon, ang inyuha di ay nga pag-train sa amo sa bata pa mi, dako kay nasag kahimuan kung kinsa kami karon. Malipay ko kapaglaom sa akong mga ginikanan. Efren Binahon Estrada o sinila sa Plot Estrada. Kas bata pa mi in town, kanang worship, gamay ra kay na siya nga bili sa ubana. Pero bata pa mi sa una mga kapaglaom, guyodon gyud mi aros pag-worship. Dirigyo ko ka-realize nga nung bata pa ko sa una kapaglaom, pagsuroy sa diakono, ako gyud ipabit-bit sa kapulo. Aron ako'y motagak dito sa sibot, wa gyud ko kasabot ana hangtod nga karon dako nako. Wa gyud ko kasabot kapaglaom nganong pagkantahon mi sa una duha sa kong kuya. Og oh Lord my God. Pagkantahon mi, someday we will be in heaven standing in the presence of the Lord. Pagkantahon mi duha sa worship kapaglaom, wag yung ko kabalo pakayo unsay significant ni anang mga butanga. Wa po ko kabalo kay mga kapaglaom unsay significant sa pagtipig sa kwarta kayo sa anong panahon nga gitudluan matod pa sa kung ginikanan ang kwarta dali ipuno na palisod gastuhon. Wala ko ana makakapaglaom, baliwala ra na sa ako sa unang panahon. Hangtod ga karon. Kanang pag-bless, kanang pag-excuse, kanang mga ginagmay lang nga butang kapaglaom. Wala ko kabalo nga until now. Kanang pagtrabaho kapaglaom nga dili ta mga tulog hangtod nga dili mahuman ang trabaho, mga ingon ana kanang yung pagka matinud-anon sa pagtrabaho kapaglaom. Gikan ginatanan sa ila. And now I learn, unsa di ay kadako nga importante kapaglaom, ang training sa mga kabataan mo na nga karon kapaglaom, ang training nato sa kabataan, medyo ko nakulbaan gamay. Medyo yagyo ko nakulbaan. Kaya sinunod anay lang kapaglaom, ang akong pagpadako karon sa akong kabataan, medyo disdansya na gid gamay. Warag diferensya gid sa unang panahon, bitaw nga wa pay mga internet, wa pay mga tablet, pagka-diferensya gid mga pinalanggang kapaglaom.
Nga ang mga dinulaan sa una siyatom, takyan, kabantay mo, patintiro, unsa pa tong dola-dola sa humayan, tambling-tambling sa humayan, unsa pa tong tumbalata, unsa pa tong sleeper house. Karon kapag laom, mga dolar, cellphone. Bata pa, nag-antipara kapag laom, unya ang ilang ginatanaw, mga salida, nga bunal-bunal, unsa pa ng wak-wak-wak, mga Charlie, unsa. Baka lilisa nga apektado ang bata. Pagkadako kay gyud sa perwisyo pilang kapaglaw. Napasabot nga bisag ako karon ambot lang sa inyo mga pilang kapaglawom nga bisan pasulod sa simbahan ato ra matugutan nga magdula-dula ng mga bata. Pastilan. Ginikanan okay report nga nagtanaw unsa man imong gisulti sa imong bata okay ra gitraskis sa kanlang Sabado basta bata pa og tigwang dili na. Come on mga pilagang mga ginikanan. Atong tarungon nga nagingon ang sinlat sa Patriarchs and Kings 45 nga parents have to do this very foundation of the habit and character. Kay pinaagi sa mga example sa mga ginikanan o sa pagtudlo sa mga ginikanan, ang ilang mga kaugmaon, gidesisyonan na pagkadako kay kalipay. I'm not telling because I am a good parent. I am telling this to my wife and to myself. That we still have a chance, mga pilang kapaglaom, nga atong tang mapadako ang atong mga maparehong tani dili magusta ng panahon magyud-guyod tani atong mga anak mabot gyud sa panahon kapag laong nga atong biyaan atong mga anak ko ilang alam magyud-guyod kasi tinta na magyud-guyod yapon kana mabot ang panahon nga sila ni modisyon ang problema gwa nimo gimatuto pag ayo hantod karon way buot bisag kamatis di kabalo mo palit bisag brief di kabalo mo bisag ginagmay nga mga problema dili kabalo mo desisyon dili kay kabalo mo gunit og kwarta sige ra kwarta ngayo ko sige ra ko anak wa magitudloy nan karon og mga matay ta. Magapuyo na sa lain nga mga balay, mga pila kapaglaom. Bisita pa kang si kaduha. Ikatulo ka na. Ikaw pat kanlo, bisita rin gyapon ka. Abi ninyo kapaglaom, unsa ka importante ingon sa Patriarchs and Kings. Ang pagmatuto sa mga ginikanan, ingon sa mga psychologists, grabe ka, ang 0 to 8 years old, grabe gid ka. Grabe ba ka, tinimbangon kayo. What they say, they cannot forget. What they hear, they cannot forget. And what they experience, they will save in their brain. Their brain can save a lot of memories. Grabe kina mga pilang kapaglaom. Busa sa ingon ana nga pangidaron, nga ang ilang makitaan, gatungit, gamadjong, gainom mga kapaglaom. They will never forget that. Ilang makitaan nga sinumbagay, kinulatay, tanawan ng mga tao nga naa diha espresuhan. Kasagaran mga may muluba, kasagaran may mangulata, may manigbas, kana mga tao nga diha sa balay sigig sumbagay na daan. Kay ingon pa nila mamagay may mahadlok sumbagay sa Lord, dito na binon sa gawas. See? The training home, mga pilang kapaglaom, nagyod sulod sa panimalay. The first school, mga kapaglaom sa mga kabataan, is in the house. The first teacher is no other than the mother, and the first principal is no other than the father. Kay samtang napas taguan ka ng imong anak simutian, nagsugod na ang training, mga pinakapaglapan. Dili na ginato ni malapdan, tungod sa kapito sa oras. Now, sinaaman mga pinalanggang kapaglaom, nagpadayon na sila. Nagkaratil na og dagan ang ilang mga sisakyan. Si Captain Naaman, nagsalig magid siya nga napadala na biya sa hari sa Syria ang sulat dito sa Israel. Kung ibatanahon mapilang paglaom ang bersikulo 10, naguna-una gid si Captain Naaman nga nagpadala nagbutatag sulat unya kapitan gud ko ilado biya gud ko nga gwapong tao gawas ana kwartahan ko dako kay kurang ko so sa ato pa ang akong atuan karon nagandam na to red carpet siguro akong atuan karon nagandam na to og sinugba nagandam na to lami kay mga pagkaon ang akong atuan karon grabe na to pangadam hey grabe gid kalipay ni Naaman pastilan bersikulo 10 pag-abot niya kapag laom pastilan, wagid siya sugatan ni Elisha. Grabe gid niya ka-disappoint. Kay proxy ra gyud ang gipatubang niya. Og tungod ni ana mga pila ka paglaom ang bersikulo 11 basaha palihog. Sinaaman nasuko pag-ayo. And went away and said, mingkalagyo siyang mingsulti. Tinuod, ako magsulti sa akong kagalingon, nga mas maayo pa ang mga suba dito sa Parpar. Maayo pa ang suba dito sa Damascus.
Maayo pa, nagsugod igsoon iyang mga pagkalagot. Kung maglagot, ta mo gawas na din ato mga pagduda, no? Maayo pa tong dito, maayo pa to siya, maayo pa to siya. Kaya lang ingunana nga mga tao kapag laom nga hangtod karon magsige pagpangdaot, wa gina. They are not yet settled silang kaugalingon. Discontentor gyapon ang kasing-kasing. Tanawa ra god niyo si Kapitan, maayo pa man ang abana dito sa parpar nga mga suba. Ganong darimigi ko na doon kapit ni pangita kay. Wa na gid siya ka-appreciate. Ganong wa siya ka-appreciate kay ngano man natandog ang iyang garbo. Nganong wala naka-appreciate mga kapaglaom si Kapitan Naaman, tandog ang iyang garbo. Apan ako kasuginlan kapaglaom nga samtang he turned and went away in a rage. Muuli na tana si Captain Naaman. Kaya wa man lagi siya mag-expect in town. Kaya ingon man niya nga naanay nagpaypay-paypay, warawarahan sa dito. Hello, Captain Naaman. Nay garland, nay with all the opening entrance, mga tarutot o bawawa. Gino eh. Ang nagsugat niya dito, luoy kayo po, dagway ra po sulugoon sa propita. Mora ginagsulting. Adto ra ka dito sa Jordan River, pagtanaw po ni Captain Naaman Jordan River, perte pong hugawa, kay to akanto po ko rito kapag laom, perte po ng lubuga. Pastilan, perte yung lubuga. O human yan na kapag laom, doslop ka dito ikapito, maayo ka, ingon ang Ginoo, mora po to, lakaw po na yun tong wagi pagka-VIP treatment. Apan sultihan ta kapila kapag laom, suko kay Captain Naaman, minglakaw siya. Verse 13, tanawa ang role na po sa servant. Kini nga servant, pa po ni ngalan kapag laom ha. Way ngalan eh. Pero imbes nga, mauli na siya, gipugnan siya siyang servant. Si Saul, ato naging gabi mauli na unta na siya, gipugnan po siya servant. Puros ni way mga ngalan. Puros ni mga kapag laom. The unknown nga mga tao, apan tanawang ingon siyang servant ka. Amahan, kajot na bitaw amahan. Mas maayo ba po tag mamina po tayo si gisultis propita. Iyang gi huwap-huwap po na likod gabahan na magitan repete ming layo as to mga biyahe pero unsa po maayo ba nga ato pong paminawan kay maayo ba yang gidaw ka ingon sang ingon. Abi nimo kapag laom ang kung akong sabton ang sugilanon han init kay ang ulo sa ni Captain Naaman. Ningon siguro si Captain Naaman ikaw ba sig apil-apil ba laban man kas propita. Karon di ko maayo potlan ta kag ulo. Captain Naaman ayaw, relax na gid Captain Naaman. Ato lang yung, nakita ninyo yung ang role sa servant? Dabi na ito, nagwa sa maayo. O niya, pag-ana niya, na yan ay dayapir ni Rey noon. Pag-ana niya kay hugaw man to, ting hugawa kayo, di ka samingon ka, ikaw gud ha, iwa ko na ayo. The life of the servant is in danger. But look at this servant. Tungod igsuon sa iyang kamaayo nga pagkasulugoon na konbenser niya si Captain Naaman. Og nahibalo kita, so gilan, he went down mga kapaglaom. Amahan, sigurado gid lagi ko amahan. Ana po si Captain Naaman nga nalilipro si masuway bitaw ni. Suko nagud sa daan. Pagabot ito sa tubig, mga pinalanggang kapaglaom. Ikapito ba ito? Pag ana ni Captain Naaman, ang dagway ni Captain, warag simod, wait kay kaduha na pilo. Pag anak, di katol man hinoon eh. Stilan. Pag kay kaduha, oy, wa man na ayo. Pag kay katulo, kulba-kulbaan po kapilan sa pastilan. Ay. Ikaw patwa na ayo. Patyan, putol gina kong ulo-rulo, di ba ayo? Pag kay kalimawa, maayo. Pagka ikapito kapag laom, di ba nasa erotas so gilanon? Nga iyang panit, wala lang maayo. Apan ibalik sa pagkanindot kaayo, sa mas panit sa gamayng bata ay naka-baby skin. Naka-Johnson's baby lotion. Pagkanindot kay sa mga panit, mga pinalanggang kapag laom. Pagkagwapo na kini Captain Naaman. Lipay sa iya, hay, naayog ako. Katapon yung servant, nakatulon po dakang laway. Salamat. Salamat, kinaayo kay wa maayo. Perti na kong ulawa, mag-recommend ka, wa maayo? Na, nisamot, hinuog kamatay, mong gi-recommend? Nakadakubiyan na sa problema kapag laom. Apan, look at the servant. Now,
ang ikatulong nga punto nining kagabion kapag laom. Sinaaman, daghan ang mga gira ngayang nadaog. Pero the greatest battle that he ever won is the battle against himself, against his pride, mga pinalanggang kapaglaom. Siguro mao po ng atong battle, kay usahay, ang pinakadakog amot, mo may magbuot-buot po usahay, no? Kaya mura may dali po masuko ni dakog na amot, na inahimo, mo usay nga iperting suko kayo. Nga ganon dili mangyay ko nimo nga tanawa akong nahimo, mo ni ako nahimo, mo ni ako nahimo. Usay wara po tag si Captain Naaman mga pinakapaglaom. Kay atong gibati nga ang atong dako kay nga contribution, mo na nga we are fighting not the fight of other people, but we are fighting against our pride mga pinalanggang kapaglaom. Ano ba ko ma-recognize? Ana po tos Captain Naaman. But look at. Step to Christ 43. The warfare against self is the greatest battle that was ever fought. Pastilan mga kapaglaon. Si Captain Naaman may manigbas. Si Captain Naaman may mugamit og pana. Si Captain Naaman siya ra isa makapatay siguro siya 20 ka tao. Pero naglisod siya patay sa nag-inusaran niyang kalaban nga mao ang iyang kaugalingon. Nakabalo ba mo ni Moses kapag lao mo nang wala siya nakasulod sa yutang saad? 40 ka tuig bit-bit yato mga Israelites. All of the sudden pag-abot na diya, gipatanaw ra siya sa kagwapo kay dito sa yutang saad, yamingon ang Ginoo nga tama ra ka tanaw ha, dili ka makasulod. Wa ka ana na. Unsa ra may sala ni Moses mga pilang kapaglaom? Ang sala ni Moses yatong ningon ang Ginoo nga Moses, istoryahe lang ginambato Moses pero tungod sa kasuko, look at tungod sa iyang kasuko. Gibunala niya ang bato inang istoryaon. Now, I want to tell you kining atong kasuko, mga pinalanggang kapaglaom, and I am also talking to myself, kay ang pinakalisod yun sa tanan, kanang masuko na ta, dagatag masulti nga dili mahimo, makasumbag, bata, makatigbas, makataw sa imon, nga atong mahayan sa to kinabuhi. And I would like to tell you, mga pinakapaglaom, ang pinakadako gyud kaayo, nato nga ilang puay, kanang pagdaog sa atong garbos ng kagaling, labi ng mga suko na ta. Basig itong manato ang tibuok sugo, daghan na kitag dadonate, daghan na kitag nahimo, daghan na kalag atong nadaog. Pero base biya mga kapaglaom, og masuko, pod bitaw ta, makahinayak tag kasuko. Lain na ba ning makahinayak tag kasuko kapaglaom, kay mapahidan na lang nato kutob sa atong maangay pahidan. Kaning makahinayak tag kasuko, sakyan po ta size panuway ba? Mauwan naman hinuon tag backward, kay nakahinayak naman tas kasuko. Mga pinalanggan akong kapaglaom, usahay bitaw ning atong kasuko, dili ko exempted ni ini mga kapaglaom. This is also my struggle sa akong kinabuhi. Daghan kay nga mga panahon nga mawala gitas passing. Bisan lang gani sa ginagmay nga misunderstanding, di ba? Sulod sa panimalay. Gamay nga misunderstanding bisan pasulod sa atong iglesia. Kana bitaw mga suko na ta, bisan sa atong opisina, sa atong parabuhan, mga kapaglaom, magguba atong professionalism, atong pagka-professional. Naay mga tao nga professional, daghan kay lisensya, pero pag masuko, mga kapaglaom, pagkawagi batasan, mga resulte. May patong kindirwan, kay maayo pamuhan ay pagkasulti, pero bisan pag ikanapulo ka na abogado, na doktor, na maestra, igsuon usay og masuko ta, bantayanan pag-ayo, kay mawala ang atong pagkakredibilidad, pagka-credible sa panahon nga mawala na. Apasugin lang tapos sinuod. The yielding of self, surrendering all to the will of God requires struggle. Nagtuog ko mga paglaom nga ang pag-surrender sa Ginoo dako kay nga struggle kana bitaw ingon ta nga pastilan Ginoo kung ako pa lang unta na ani Ginoo ako naman ang gipatay gid ba dugay man kay kam-action Ginoo nakabantay ka na usay mag-ampot ta magbotas Ginoo kanosa niya patubagon ato pang-inon ng Ginoo say nga sa mga Ginoo nga kalawsi ba kay nini Ginoo nga sige miglod wa may epekto kana de ay mo surrender tas Ginoo kapag laom ato na ding itugyan ang tanan nga na diya kaniya.
Apan nag-ingon man gyud ang Espiritu stagna nga ga-struggle gyud ta kay usay naguno na magutag bright patas Ginoo. Nga maayo pa atong plano sa iya. That is the tendency kapag laom because we cannot see what is beyond. What we can see is just for now, but we cannot see what is ahead. But the soul must submit to God before it can be renewed in holiness. Kanus adota ma-renew sa pagkabalaan kapag laom kanang ato nang masubmitar tanan sa Ginoo. Wala pa kagka-submit sa Ginoo, wala pa kagka-surrender. Wala kag usa ka tawo kapag laom ba nga nagbit-bit og usa ka baso. Cup. Di ba? Gaara ng usa ka baso. Bit-bitang usa ka baso 5 minutos. Di ba mohawi imong kamot? Magana ra gyud ka perminti. Di ba mohawi na bisag usa ra ka baso. Bit-bitag another 5 minutes, 10 minutes na bukat na gamay. Bit-bitag another 30 minutes, bukat na gamay. Usara na ka baso. Bit-bitag usa ka oras, bukat na. Bit-bitag tibok adlaw, bisag usa na ka baso, apan grabe na nakabugat kayo. Basin biyag karon kapag laom, dili nangalagad ta pero dili gyapon ta happy kay sige tag bit-bit sa atong garbo kasuko wa paghihapon ta mauli. Sige tag bit-bit sa atong kapungot wa paghihapon ta mauli. Kada bitang pinulungan mga pinagkapaglaom nga mapasaylo man ako apan dili na nakulimtan. Uy. Unsa po na siya na nalibog po ko napasaylo apan dili lang nako pasay. Urang nalibog ko ni anak nga tayo mga pilang kapaglaom. Abot og wa pa mo maglibog kay nga ako manggong nasabtan pagpasaylo ni Jesus ni Mary Magdalene nga burikat. Pag-uban nila wa naman to gina ni Jesus nga stay pagpadulolay kay burikat para bakit ka ay pagdudol gyud. Ikaw sa kiyo ay gyud kog duldola kay kabalo biya gyud kog limbungan kang dako. Akong nasabtan igsuon nga pagpasaylo ni Jesus ni Mary Magdalene. Bispre naman sila. Gani, ang pinakaunang ipakita ni Jesus sa pagkabanaw, si Mary Magdalene. Kasi si Mary Magdalene, mo'y nakigunong dito ni Jesus kalbo sa krus. Iya mga disipulo, tago-tago na si Pedro, nanutugaok ng mga manok. Di kayo sa magpasakop kay mahalo po itong ilan sa kapil. Pero kinsa maning nakigunong, kiniburikat, unong yun ko, bahala nang mamatay ko. See? Gina dito sa Ginoo nga, ay sunod kay burikat ra baka mauwaw ko kapil. Di ana pa ay. Once kapag pasaylo ni Jesus pila kapaglaom, bisan pag-unsa ka burikat, wala na na. Sayang tao lahi magyud kapaglaom. Apa nagingon gyud diri. Adisir kita ma-renew sa ato pagkabalaan, kinahanglan gyud surrender. Ay sigbit-bit anang usa ka basong tubig di ang kapungot paglaom. Iyabo na sa Dios. Hinusuli na sa Dios. Og imong dagway makatistig kalipay nga dili makatistig smile nga dili bitaw nang ingon ni elders one nga tinigib. Sa man tinigib nga katawa. Mailan man nimo nang kinataw-an magkapaglaom sa kasing-kasing nga puno kay kasuko kay ana ro. Wa itry mo ana. Di gyud di pa klaro. Kinataw-an hilaw ana ra kinataw-an. Pero ang kinatawaan sa tao nga nakahatag na, warag yung kabaglaom, pitig yung lamia kaayo sa kinabuhi. And that is according biya po na kapaglaom na step to Christ 43. Yielding of self, surrendering all the will to God requires struggle. But the soul must submit to God before it can be renewed in holiness. The faith of Naaman is being tested. Grabe nga pagsulay. Ay, grabe yun. Kung wala, bitato niya na daog, higala, maayos siya, dili. Dili. O wala niya na daog iyang garbo, maayos siya siyang leprosy, dili. O wala siya nagpatuo siyang sulugon. Ngamahan, ato lang dito, maayos siya, dili. The greatest struggle igsoon ni Naaman, kay ang garbo mo'y nagdala niya, dili ang iyang pagtuo ngadtos Ginoo. Mga pinalagan ako kapaglaom, namagyot in town tayo mga garbo, di bagin mo na ilimord. But I hope that we can meet in the middle. The middle is no other than Jesus. That is the great sentiment of this sermon. Na kay garbo, na ko'y garbo. But we will meet in the middle
who is Jesus. Nga nag-antos, wa say sala. Samot atang duha, wa ba tay sala duha. Ikaw nangingon nga wa ka nakasala, baka kung yung kina kapaglawom kay everyone has come short before the glory of God. Apa pinaagi sa pagtuo nin aman. Bahala garbuso ta kapaglaom nalati pagtuo warag mahulipan. Maayo ang atong garbo. Because of the faith of Naaman, the haughty Syrian yielded his pride of heart and bowed in submission to the revealed will of Judah. Nining kagabion, mga pinalanggan akong kapaglaom, atong gikalipay pag-ayo. Nga pinaagi, aning usa ka babae nga anon, wala sa gigili, apan anon, but she was able to shook the entire kingdom of Syria because of his influence, because of his character, mga pinalanggan paglaom, that was shaped in their way back sa childhood sa mga ginikanan. O gatong nihibalaan mga pinalanggan akong kapaglaom, nga kitang tanan adunay apan, ayaw gyud Panginoon nga wala kay apan. I have my weaknesses. You have your weaknesses. Now, what's the problem? What's the next move? When you have weakness and I have weaknesses also, then let's come together where? In the middle, where Jesus lives. Nga magtagbo kita mga pagsuunan diha sa tiilan sa Kalbaryo sa cross. And the greatest struggle, ang greatest struggle igsoon that we ever fought, nga imo ang taning madaog o ako ang taning madaog diha in taon sa grasya ug kaluoy sa Ginoo, mao ang pagdaog sa tong tagsa ka mga garbo, mga kapaglaom. Adtuan na imong ginumtan, gaksa sa kisi siya. Mahal mo sa kinabuhi. Dili na ta maglumbag hilak og naana sa lungon. Kasagaran dito mo gutamingon, I love you nga patay na. Naunsa? Dug malangan taglubong. Kay magbabagbabag man dito sa pansyon. Labos buhi, waing na. Pagkapatay, kusog mga pasaylo. Mag-ihaw pagbaka. Magpalit pag Goldilocks, saan man yung pagkaon na to? Gihimo ang tanabuhi pa. That's why the question this evening, how is our spiritual credibility?